segundo o minuto upang ilarawan kung gaano kahalaga sa buhay ko o sa ating lahat ang edukasyon. Pero bago po ang lahat, gusto ko po muna magpakilala sa inyo. Ako si Judeline Maylas, isa sa mga graduate sa Malapit Primary School. Makod ko sa 5 ka magsuon. Ang akong mga ginikanan mao si Papa Saitong ug Mama Jocelyn. Ang trabaho sa akong papa mao ang pagtanom ug mga maisayuda namo sa bukid. Ug uban pang mga tanom. Lagot mo nga pwede namong makaon o makonsumo sa panahon mumuod-an mi sa lugas. Ug ang akong mama motabang usab sa akong papa sa mga trabahoon sa bukid. Bisan pa sa among kawad-on, malipayon gihapon ang among pamilya. Bisan sa mga panahon nga muwad-an mi sa lugas ug maghilak sa kadaghan sa problema. Bulanghoy, saging. Kamutin ang among usay. Ang among usay. Apan sa pinabring nga pamaagi, uy nga pa ang among pangalan. Ang pagpulang ang mga friends. Ang kalisod sa among pagpuyo o pagpangita sa adlaw-adlaw nga konsumo ang nahimong rason kung nga ako nagpadayon sa pagtuon. Kadili-lalim nga budako ko nga walay kahibalo para sa ako ang edukasyon usa sa pinaka-importante nga aspeto sa kinabuhi sa tao. Kini mao ang gasa nga makahatag kanato og dakong kahigayonon para sa kaayuhan sa atong kaugmaon. Bahin man kini sa akademikong katapos, teknikang abilidad, umura nga kaisog. Ang edukasyon sa matang higayon, makahatag kanato kaptangan niya dili matigdan. Ang edukasyon mo ang pundasyon sa atong kaugmaon. Ang Malapit Primary School naghatag ko na magdakong pabor. Aron kami makalagpos, unang ang sa edukasyon. Dili mi nakita mo nakipagbugnaw sa kahibalon nga dapat namong matun-an. Para madaog mi sa amang kamangmangan. O gakson ang kahibalon nga amang mahiaguman. Dili nato ikadimay nga ang pagswela dili sayon. Ang atong kahimtang sa pagpuyo. Mga kakulangan ngamit pang eskwela. Uban pang mga problema nga mao'y makaluya sa atong pagkat-un. Unsa man kalisod nato mga estudyante, ang pag-eskwela, mausab na ang kalisod nga anagian sa atong mga magtutudlo. Sa pagtudlo kanato, bisan pa man sa atong lugar nga layo sa kabihasnan. Sa among mga magtutudlo, ma'am ug sir, dako kayong salamat sa inyong dakong mga panamo. Bisan pa man sa among kawad-on, kakulangan, kahimtang sa among pagpuyo. Nihatag mo sa inyong dakong konsiderasyon aron kami makakat-on. Itudluan mi ninyo sa pagbasa, pagsulat, pag-ihap, pagbuhat og maayo ug ilabi na sa tanan ang mahimong responsableng bata sa among komunidad. Uban pang mga pagtulun-an ang among nakat-unan. Kini nga pagtulun-an ang among dalahon sa sunod nga ang sa edukasyon. Ang among adtuan. Daghang salamat ug maayong buntag sa atong tanan.